na mga lalaki ga-abuso, di pasabot nawa nila kay nga seryoso. Dili tanang mga lalaki kay paasa. Dili tanang lalaki mayra sa kama, basta natunog ra ka sa lakong dili tama. Dili tanang lalaki kay magpasakit ra. Kuni ka pila na ka nasakitan, ganong tanan man imong pahimuntan. Madamay paming walay kalibutan, ang ikapang hambog ra namo kami loyal. Wrong move ka ayo, di na maayo. Pagkaway klaro nganong madamay ming mga Bisan seryoso. usa ka tao ra ang sa imo nanakit, nganong musulti ka nga tanang laki hilig og kabit. Mahugawan among pagkaluyal kay imuhang gitanan, mapasanginlan pamisa dili na mo binuhatan. Sala ba namo nga iya hara kang gipatuyok-tuyok, gilipat ra ka di ay naana siya'y lain nga kuyog. Pandamay dili tanang laki inana day, sayop ba namo nga sa inyong relasyon siya nibigay. Dili tanang mga lalaki ga-abuso, di pasabot nawa nila kay nga seryoso. Dili tanang mga lalaki kay paasa. Dili tanang lalaki mayra sa kama, basta natunog ra ka sa lakong dili tama. Dili tanang lalaki kay magpasakit ra. Kay nagbulag man si James Reid ug si Nadine, tungod ana tanang laki imuha ng salarin. Ayaw pag-ana, pagtanaw-tanaw sa salamin, basi na sobraan ra ka Diyos ko di baya lalim. Napasanginlan sa sala nga di nimo binuhatan, dili tanang laki parehas nga imong nasulayan. Ang nakaapan kay inyuhan namang itanan, giilad ka ug kausa madamay pamingway alam. Dili tanang mga lalaki ga-abuso, di pasabot nawa nila kay nga seryoso. Dili tanang mga lalaki kay paasa. Dili tanang lalaki mayra sa kama, basta natunog ra ka sa lakong dili tama. Dili tanang lalaki kay magpasakit ra. Dili tanang mga lalaki ga-abuso, di pasabot nawa nila kay nga seryoso. Dili tanang mga lalaki kay paasa. Dili tanang lalaki mayra sa kama, basta natunog ra ka sa lakong dili tama. Dili tanang lalaki kay magpasakit ra.